الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها دخول الجنان ونجاة من النار. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lima bipindi sugi di kapanalamatisi siku Allah Ta'ala sabab sa niya kader patano saking kaya kalilimod sa ayamanan yan na ditanong ditirinta duman sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ayamala na niya padalam tanong saking kaya ulan-ulan abituan wallahu Ta'ala sa Ramadan. So mga ulama na tigiran na sa Ramadan managing kaya ulan-ulan na inutubitui wallahu Ta'ala sa Ramadan. Agi sa Ramadan yung ta word Ramadan na si kinuha ko emanan yan na ramod. So mga ulama na emanan yan na tiyaguan nila sa dua maana aging kaya Ramadan managing ko tuwa ramod akinuan ko Ramadan agani maana niyan aging kaya emanan na Ramadan na so kung natiginan so emanan yan na diserto igira man to emanan yan na maranti anungan masusugat anungan naging ko to diserto naging ko to akayaw niya na pasipot ko diserto nagiti pembetulan sa Ramadan. Sisa sa Saudiya na igira man to Samir amya kayaw yaw na sutigira na pamako ay manan na betadan sa itlog na kaya maluto sa kayaw niyan. Nagiti pembetulan sa emanan ni na Ramadan. Ikadua ay emanan yan na maana niyan na suati gina solakungan na igira miagud ku anungan naging ko to kayaw niyan kaya waging ko to lakungan nagiti pembetulan sa Ramadan. Samano to natigo mga ulama aso Allah Ta'ala na ino niya nabitui sa Ramadan managing kaya ulan-ulan ging kaya kapamuasa ino niya nabitui sa Ramadan liannahu yarmudu dhunub agi atigo Allah Ta'ala ay man tigo mga ulama at ketotong yan natigin sa mga dosa. Samano to naging kaya di tano di kapamuasa na emanan yan na ketotong sa mga dosa tano asar emanan yan naging kaya emanan na kaya pakataling maging kaya puasa na miya pakaing matano piya miyasa ka sa kao tano minito man tano so kabunar aging kaya emanan yan nakapamuasa hinan manguri pano Allah emanan yan na kinanglan na mapaka emanan yan na masa ka sa kao tano aging kaya bulan Ramadan ay ini emanan yan na mapipikirakan ang maudu tapik sa aging kaya emanan yan na oras na al-ada al-arba'a sa emanan yan na patiman ang mga reduay tano. Yung kaya nagtanong Allah Ta'ala sa ging kaya dunia na emanan yan na karumasayan. Katawan tanong naging kaya dunia na palid ta'ab ay emanan yan palid karumasayan na ayaw dirun sa lakaw na sa Allah Ta'ala na inad niya naging ko to mga syai ay emanan yan na mga syai akibaloy ang mga reduay tano agiti ay emanan yan na ipagiksamin rin tano Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So Allah napituloy yan sa Quran at igiyan laqad khalaqnal insana fi kabad sabun sa benar at igiyan Allah Ta'ala inagnami sa mga manusia fi kabad si kayamanan yan na karumasayan manguripun Allah tunay paganay ariduay inagnu Allah Ta'ala ayamanan yan na kibaloy ariduay mga manusia mipinsumpang mga manusia sa din kay dunia na paganayron nagyuto sa syaitan palay tanong mataw ko syaitan agi na sa emanan yan na initard ay inibuang piyakawa wallahu Ta'ala ko surga. So syaitan nagina ni pinaka-asyarru adu pinaka-marata aridwa yung manusia saging kaemanan yan na liwaw dunia liwaw dupa. So Allah napituro yan sa Quran at tigiyan na inna syaitana lakum adu fattafiduhu aduwa mata-mata na tigu Allah aso syaitan naridway niyo fattafiduhu aduwa na baluyan iskan yan naridway niyo manguripun Allah siku kedno Allah Ta'ala ku Adam alaihi salatu wassalam
na piyaka sujudu Allah Ta'ala sa mga malaikat yan. Dia tutul na piyaka pakaya emanan yan na palay tanurun matao. Piyaka sujudu Allah Ta'ala sa mga malaikat yan siku Adam alayhi salatu wassalam. Fasajud al-malaikatu kulluhum majma'un. Na langun mga malaikat wallah na palay din sumujud. Inun tabu sa emanan yan na iblis, so syaitan. So syaitan na pitarayan ko Allah. Higi na khalaqtahu min tigu syaitan ay manan yan na mas nakalabya wa tigiyan. Abia isak na tigi na khalaqtani min nar inad na kunga apusi ko ay manan yan apoy wa khalaqtahu min tin asu Adam na inad na ka apusi ko ay manan yan na buto. So syaitan dhanna na so syaitan na ayam niya pipikir niyan na kanya ni makalabi sabab sa su apoy na makalabi ko na disu ay manan yan na buto. Na miyari ba so syaitan kasuaymanan yan na sumanga ulama na tigir na suatigin suapoy na wasila to ihraq wa tadmir suatigiran suaymanan yan na apoy na gina nilalan kesabapan sa aymanan ya kapkebinasa kapkentiro aymanan yan na kapkentiro aymanan yan na mga pagigimu udi naging kay aymanan yan na mapagsa aymanan yan naging kay dunia waktin nasukman na tigong mga ulama sa aymanan yan na buto na aymanan yan na wasila siku ay wasila tu aymanan na bina aymanan yan na okay to lalan to siku aymanan yan na haya siku kauyag-uyag sabab sa sulo pa na dikangunan kepakain bulenga na suapoy na aymanan pututong yan suwalay na kebinasa so sama na nuto na siya butro na so aymanan yan na Adam na makan lebih adisu syaitan ugaid na so syaitan na aymanan yan na rafad aymanan yan na siya pakyan su Allah dan yang sujudi su Adam alaihi salatu wassalam sabab samiyadin ko puso yan na gingo to aymanan yan na tibur gingo to kasig na gingo to aymanan yan na katekabur na seko masa ada ka sujud o iblis siku Adam alaihi salatu wassalam na bada atil adawa ron mipun so kaya pakapridu wa aymanan yan na syaitan na gusto aymanan ng mga manusia oren yan na tigo mga ulama aso ko sa syaitan nasi ko kya supakan yang ku Allah na kenaba undas pat na ba eman na piyaka Allah Ta'ala ko surga ini si undan wallah tigina ino ka emanan yang dada sujud na tigina khalaqtani min nar inad na kung matigin ko emanan yan na apoy na inan ka su Adam si ko emanan na buto na piyaka bedataro emanan yan na tigo mga ulama al-kufr al-iblisi yung ko tuwa gado ko iblis na ayman nakakakafiri sabab sa aymanan yan na tahtiatur rabb aymanan yan na dataruban yan na rinibat su Allah Ta'ala asu Allah nakatawan yan na ayman inad su Adam ka ayman kan lebih nakani su iblis na rinibat yan su Allah tigina inad na kung ako apoy na mas makan lebih ako di su Adam na siku agi saging uta katuruyan ada taruban yan na rinibat su Allah na mampan ka aymanan yan na inibuang Allah na piyaka awayan na su iblis na sabab ko aymanan yan na hibr yung ko tayo man nakatakaburian na inatuan niya sa Allah simbag niya sa Allah tinafabima agwaitani sabab sa emanan yan na malagi dubu kaya manan na miyaka awa ko surga la aqudan na lahum siratakal mustaqim ay manan yan na unto dong watibu iblis so mga lalan sa emanan yan na pagayan na nakan so emanan yan na mga buatan Adam sa apian dusiran naman ng sungur na emanan yan na dududusiran ng iblis la'natullahi alayhi gina ni pagana yari duwi tano agin ka iblis ilan yuman aymanan yan tunay mga asalib tunay mga aymanan yan na mga okit o iblis o kapendudugan yan si ko aymanan yan na mga si ko manusia ilan yuman sa katano mga oripun Allah mga aymanan yan ang buwatan Adam alayhi salatu wassalam na ubatano miswaswa ko aymanan yan na iblis kamiya karayarayag aymanan yan na ayatan uriduay lagi so Allah Ta'ala pitur iyan tingnan walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin saben-saben na tigu Allah inad nami sakano orian yan na piperasa nami sakano tigu Allah orian yan na pitur wami ko mga malaikat sujudukan si ko Adam na sumujud sa mga malaikat inong tabus iblis hingo tamyari tanu kagiyo ay manan yan na kiya ato iblis kiya sumagana ko Allah ating nalakudan na lahum siratakal mustaqim
Nagina ni oke-toke tu iblis mga uslubiyan sa kapendidikan yang ku manusia, pendidikan yang ku mga manusia. At gina untuk dango sa mga lalan sa pagayon na kang sa mga buwatan o Adam. Si ko ay mananian na tampar sa yaman unaan, sa madiyo, sa yaman na kawanan na gusto ay matampar sa likod. Api ang ditanu sungur, na yaman nanian na keba katanu sa iblis sa pendidikan tanu niyan. Na kemasan tanu mambu, kegidam tanuman, igira manutua sa iblis na makasusuldo kitanu. Igira manuto ay mananian na migil betano sa mananian na marata ay mananian na isa sa parwallah na dataruba katataguan tanurun sa bubaya tamilun nafs ilay ay mananian naging kaya ginawa tanong na tubay na naging uta haram ging uta man ni sapar na di tanong migil beken na saging uta masa saging uta oras na so iblis na ay mananian na di tanong ini pangudiukan na anid ni kapakan kanggal bekatan o saging uta marata na inawan tanu iblis na miyaka gedeb tanu sa kasindito. Yito ay mananian na toos sa mananian na sutaw sa manusia ug na sa katano na kegedem tanu bumanigira manuto sa iblis na tanu ni pangudiukan. Mangori pun Allah. Yung to ayat amiali tanu kagiye ay mananian akyad na wallahu ta'ala ku Adam nagukiya sujud mga malaika. Na tigu mga ulama aunduru ila ta'i'in wa unduru ila al-usat. Pagiling tanong ko naging gusto ayan na pangidagidang tanong. Sa mga malaikat na si ko kiya sugo kiyan wallah saya mananin na sujudan iran su Adam na magan sumagaan na ay mananin na mipesinot siran si ko sugon wallah sumujud siran si ko Adam na so iblis na magan sumagaan na siyang kaayan su wallah sama na tuwa tigong mga ulama na siya buta nuro suwatigin su mga ta'i'un suwatigin su mga tao ay mananian na di sila ni pesinot si ko mga sugon wallah nagiyuto sa mga tao ay mga mukarrabun mga tao ay mananian mga rarani si ko Allah ta'ala alay sila ng mga malaikat agibo kaya sugo kiran wallahu ta'ala na ini ay manapinggil bekiran naging ko to ay mananian mga sugon kiran wallah giyuto na ng mga tao ay mananian napsun kaniran supag kaniran sa wallah na miya padikun kung mga tantaraw iblis sabab saya mananian na maagang sumagaan na ay manasyo pagran sa wallah datang mo iblis amagang sumagaan na ay mananian na siyo pagyan sa Allah subhanahu wa ta'ala lain man yung kaya sa iblis sa syaitan na ditano niya ni gita-gitaan sa ay mananian ng buhatan ng Adam ano niya panutulo yung utasa katong mama na ay umagalubukian na penudog niya sa mga tao niya kay salungan na pita ay mananian na tuturog naging guto mama na mito tagin pa ay na ulo naging guto mama na pendipisaan niya na sa syaitan si ko mga tao ay katiruyan na tigina antum ta'amalun al-ma'asi sa kano man idigalubog sa mga kadustan so iblis na da nagalubog yan kanaba nabas ka na idigalubog sa mga kadustan sa kano na ina niyo pisuniti so iblis ay mananin na pinipisan niya so ay man na pinipisan niya so iblis nag-YouTube ay mananin na may isa na tuturugun na may kataling mo si iblis na tigina jazakallahu khair tigina ay mananin na bala-bala sa ngono wallah sa kaya dipinsa ang arakan na tigmang muging utama mga jazakallahu khair ay mananin na bala sa ngono wallah na tigu iblis sa kagi ay mananin na saka ay manakundubat tigina ay manak adnu wallah na dapat na tigina ay mananian na miyela yakan na mama pendipisan ako niyan dia ko na nipagtanggol inong tabu saka iman to tingin na adna permi yung arakan ay permi yung atigin na pakapudumurang ko saka na tigaging utama ma umusna na ugida tigin na ano ba niya tigin ikapakakidang payakan sa maka nagito na tuturugun tatagin na pan na tigaging iblis ada udah ka doon pagda ka kaya kapag doon si kuya mana sa likodiyan na lumiyayog si iblis nakagin kuya manani nakaloksiran naging ko tamama na miyakagdam sa emananian na datarubuhay manani na pagkasud mana makapsiya siya pagkasud sa emana desil kiranya si iblis at tiginahay iblis na emanan na miyakagdam ako tigin tunoto na tigin na pagkas makuting sa desil so pagkaitigin na emananin na tuman na tada na tigin sa lupa di bumatoy tigin na ikot at tigin ko Allah ka di ko pakay na tinatunay sunakan tigin na na gan tapos na ka udugan tinakiyan niya nagaligod ka tigin na di napapan
na kagin kumatay na din ketiga lagi ngota mama na miudu ini tarosen mambu ayan yang beskeo dua na suigan ya tagin na penutup na ibu miatur lagi ngota mama na tigina a'udzu billahi mink luminindung ku Allah taala ku emanan yan na karatan iblis tagi giti masuso iblis ditanong yan ni emanan na ditanong yan kita na mga manusia sa eman na kapendudugan yan na kitano ginan mangore penuh Allah kinangalan na ditanong ni suwa-suwa yan man dapat tabula boron si ko emanan yan na mga sambuyang but ayamanan na sallallahu ta'ala na biyali niya na afdalus salah pinakamakal na biya sambuyang na suwaktu subuh waktu ayaman na fajr na kali su iblis na katawan niya na makal na biya sambuyang na su fajr na ilayin tanong mo betat kanu ayamanan niya na su tigong mga ulama akilla kalila ayaman akilla kalila ating mga ulama sa mga tao na miyabagi at tigiyan miyabagi sa talo mga tao ay manani na kari mairan sa tawa-tawa kiran wallah mga tao ay manani na dun makasumbuyang ay manani na tundoy kau yagu-yagiran mga tao may ito ay manani na may ito sila ni bilangan yung ito tingong mga ulama may ito bilangan na kabaya iyo ay manani na kamasaan yung siran na pagnaw ka na tingong mga ulama ay manani na pagnaw ka no ko ay manani na waktu fajr na sundugan ko mga masjid na eleni yung siran ay manani na kay ito bilangan iran nagiti tigong mga ulama away man akilla kalila may ito'y bilangan ay man at titu at tiyaban niran sa emanan ng mga idua iran mga ripun Allah si Iblis lahanatullahi alayhi na andi man aya ikapalinding at ano kandi pisa at ano kaimanan Iblis miyali mga ulama at tigong na aya utitian na al-ikhlas gingo ta kapag ikhlas si ko Allah ta'ala gingo ta man nakapagapas si ko Allah gingo to ayat apitur wallahu ta'ala apitur ay mana iblis andudugnakan sa mga manusia sa mana tumampar sa emanan yan na unan sa kawanan sa madiwang sa emanan yan na talikudan na ayabu ada mali wallahu ta'ala mali iblis na sapuro palainin mi aloy tigil na sa amam sa harap sa kawanan diwang talikudan ay bu mali iblis na sapuro ngeno to nakagisu Allah na pitur yan na kafirru ilallah agapas kanuk Allah nasi talu pagapas si ko Allah Ta'ala rotanurun tawakal rotanurun saimanan nasirik si ko Allah Ta'ala tagina ni kapagapas tanuk aymanan na karatan iblis ayat napitir Allah Ta'ala innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu mata-mata na dedna aymanan na beger iblis sakan dudugan yan ko siran utu ay manan yan marateya wa ala rabbihim yatawakkalun naguso siran utu ay manan yan na ay manan na eran siarigan na so Allah Ta'ala mangore pun Allah ikadua ay manan yan ridu itan lagi yang kaya ginawa tano gimana ginawa tano na susabot kumawala man ang yatiruiran asiku kiad na Allah Ta'ala saging kay mga ginawa tano natigu Allah siku mga ginawa tano anta abdi wa ana rabbuk sakay ay man na uri penakan na sakni tuhun ka na ay ni sumugo ginawa tanong na tinala anta abdi wa ana rabbuk sakani ay man yan na tuhun ka na sakay uri penakan manoto ay man nakatagas yung lagi kay mga ginawa tanong na sallallahu ta'ala na talubugi talo ka klase ya inaluin niya na nafs amat tawag si Quran nalitan na ginawa tanong ano tanong siya matatago pagana ay ginawa ay inali wallahu ta'ala sa Quran an nafs al-ammaratu bisu ginawa emanan yan na ayaw isugu iyan naging kutamarata nagina ni emanan yan na pinakamarataon ay emanan yan na so ginawa na eman na ayat sugu yan ka na palit mo pamana emanan yan na marata naginan mo itabi at mga ginawa tanong ay emanan na tamilu il muharramat si tanong ay emanan yan na isusuramig si ko mga emanan yan na mga narata diniyo kugidam so ay man na tayo sa patabrag na haram ugi na tantong kububayan o ginawa tanong so kandir wa kana miyaka ay mananya na haram ugi na tanto tubay no mga ginawa tanong langon ini sa parwallah na yaman na palad tubay no mga ginawa tanong agigina na yaman na tabiyati yan amay ka ditano taban ditano makontrol na yaman na niya namyabi na sa tanong ikadua klase ginawa amyali wallahu ta'ala sa Quran an-nafs al-lawama ginawa yaman na niyan na yaman na niya tanong dito diyan ni panditan so yaman na tiginawaon makandulubog sa kadustaan na tingna ayna Allah ay makandulubog ka sa kadustaan ayna al-khawf min Allah ay ginawa ko na ando so kalaka ko Allah ando so paratenga nagiyan na maluin ni mapi ay manan niya na ginawa amay ka ay manan yan na makontrol ka pen
na ayamanan yan na yantakil, ayamanan yan na sikman tugol ni siku ayamanan an-nafs al-mutmainnah. Ginawa ayamanan yan na titik na siku Allah Ta'ala, ay gina ni pinakamapia. Ayamanan yan na sifat, una ginawa manusia, amay ka ayamanan titik na siku ayamanan, ikasusuwatu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mangoripun Allah. Ikatlo, ayamanan yan na mga lidu itano, naging kay dunia. Ging kay dunia, na tigo mga ulama, tigo Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ad-dunya kamraat ajuz. So tigin sa dunia, na datar ko na nano, ayamanan yan na sa katawabay, ay niyalok-lokos, ayamanan na miyaka pangipangit. Auriyan naging mo tayo man nakapangit. Ang isarog sa kay dunia, na pina-ayamanan yan na, ipun si ko ayamanan na nakiyad na wallahu ta'ala, tamani man to. Ayamanan na malad ni idud, minitulod sa umur aging kay dunia. Magan na ayamanan bangkit na sa dunia. Naging kay dunia, na minsan pa na maratay butan. Miyalok-lokos, abuta, sa sabab ayamanan ko kaya ng mga ulama, na mitutanusan sa kaniyan. Ayamanan yan na miyag, tigiran na, miyag make up. Na para ayamanan para madudugyan sa mga tao. Na sa mga tao, ayamanan yan na miniswaswaon, sabab sa ayamanan na kailan na namatay di. Na siya dito mga tao na ayamanan niya pasulit. Agito sa mga tao, ayamanan niya na aya, kiyag damayran. Sa ayamanan niya nakatanto o dunia, so ayamanan tito niya na buntal, rupaan, na may ikaw mamatay siran, at pero nila na, Rabbirji'un. Ya Allah, napakambali ng aming ako dunia. La'alli ya'malu saliha. Ayamanan na panggalubog kung sa mga pikya galubog. Ewan yan na itong mapandingan-dingan. Makambalingan ko dunia, nakagiyo, ayamanan yan na mele niya na sutitu arupaan punta do dunia, ayamanan yan na miyaloksa. Ginan mangoripun Allah. Ginan kay dunia, na maabras wa ada dunia, ayak ko na ayamanan yan na, pinaka ayamanan na mapadulong sa kay dunia, riduitan na almal wal banun. So tamok na gusto mga wata. Saling kaya masa tanong, na sa mga kangudan, no batano gun pagilaya, batano pangida-gida, na amlab gataro ayman ibta'ad wanil Islam, niya kawatan sinang Islam. Antunay karina, hingutab na katur Nabi sallallahu alaihi wasallam, atina ta'til fitnah, pupagataling umatigo Rasulullah sa fitnah, tama na tigin na kuwaymanan yan, nadidalo mo mga ulo na Iran na pupagaw mo sa fitnah. Napiyakan mo sa auto. Ano man, ikapupagaw mo fitnah, kuwayman na didalo mo ulo na. Igumawa ayman, ayman ito, tigumang ulama, na ayman na naging fadaiya. Kunay fadaiya, gini kaya mana teknologi. Benar-benaran. Ando ni kapakanaw, nababuni kang udan. Tamang ko aymanan yan na, niya mga tutuan, aymanan yan na, kusuma aymanan yan na masusugod saya. Ngayon ito, nakagi, ando ni kapakanaw tano. Nayapagan-pagan na aymanan yan na, pangilubog ang tano na punasbeh tano. Ato na niya kapanasbeh, kapan akan sakipado. Aymanan na singa pukuan ko, ito ni maulo na aka. Adingan itu kalipatan na kanu sunnah Rasulullah, dadabiatan Rasulullah, amay kayamanan yan namiyakanos kanian. Apnuti na naging utay man apnuti anon. Nasa kan ada nga babatia, kaya pagampagan na yamanan na pinulubutan namya nasbih kasakipad. Ay nila yung aging utay ni post kakagayin na inila ngay manto, kabay manan na budam yaka kuminton. Fitna duto. Naginan manguripun Allah. Aging kayaman na mga kangudan na sa tigil na kiyasaraban. Naudi sila na mambiyat. Ini mana lagi kita katakan mga ulama, atina afdalun ni'ma 'ala al-walidain ni'matul walad idza rabba al-walid waladahu fil Islam. Aya ko na pinakamakal lebih, pinakapirmir walimu kumbula lokos na suwata iyan amay kasayo ayamanan yan na belalok na pimbiyat yan suwata iyan si ayamanan yan na Islam. Ngayon ito, nakagigiyong ko ito akatur Rasulullah ati gina amay kamatay sumbawatan Adam na ketepad sunang unugal bukiyan inong tabuso talo na pado naging ko tawala dun salih yadu'ula wata abila na tao ay nisumpat ng Rasulullah yadu'ula ami pumangan nga sada sumbalalok siyan na suwata at tiyarbi umbalalok siyan na inutong miyabaloy pinakapirmir walimo sir kaniyan sabab sa emanan na api yang di nga sugu no suwata ka sembayang naskanya ni ayamanan niya di sembayang sa kanya ni emanan niya di mamang ni sada kumradok siyan. Kenapa kinangalan ni bang open sugu ubang apa nakaduta sembayang di kaskan ni mismo emanan niya di gedebek. Na miya ba ni sekali na pinaka afdal pinaka pirmiro emanan niya na limo. Wa asuhu ayat mana ayamanan kabaliktaran niyan. Sorangan iyan
na aswa'un ni'ma pinakamarata at piya kasi singayaman na nadimo kung beralok sa nas mumusuwala sumumusu wata idza lam yurabbil walid waladahu bil Islam amay kadinian biya na suwata yang si kayamanan na Islam na awida kalakadna dinan mangorip no Allah ayamanan yan nasaging kay kay dunia na ayman na pwede na kung mga fitna miyali wallahu ta'ala sa Quran atin innama amwalukum mauladukum fitna mata-mata na tigu Allah aso mga tamukiyo nagusto aymanan yan na mga wataiyo na fitna ko aymanan yan na mga manusia mangorip no Allah ay kapat aymanan yan naridua itano benar ko aymanan yan na miyali mga ulama amadagal sa mga riduay ugi nasibuk tulog sa geng kapat ay kapat na geng kay baya ginawa geng kay baya ginawa na kinaamayamanan yan na ginawa man pinakamarataon ame ka di tanong makontrol ay tanu baluin na ayman at tuwan tanong na subaya ginawa tano na miyan tiyor tano igu Allah ta'ala sa Quran afara'ita man ittakhadha ilahahu hawa maileni wa tigu Allah so tao ay na nabiyalo ya tuhan niya na subaya ginawa niya ano dik ayamanan yan na mabaloy ka ayamanan niya kontrol ka ubaya ginawa nga na miyada terkaso ayamanan niya na aso ayan had wat tigu Allah ta'ala sa Quran ayaman mataluhu kamatalil kalb in tahmila alayhi yalhad aw tatrukuhu yalhad aging ko tayo man sa kataw mama ay na ibaratu Allah ta'ala ayamanan yan na inibigil Allah ta'ala so ayamanan yan na tando iyan Oriyan na pansala kamin ay manan yan na liwas yan kung ay ginawa niyan sa Islam wattaba hawa ay lunutan yan na subaya ginawa niyan na miya so ay natigu Allah ta'ala na datar ay man aso api yan disung subaya ginawa niyan api ay manan yan na pumilibag no baya ginawa niyan na ay manan yan na muunoton mangorip no Allah tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ating na la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa tabaan lima ji'tu bi di na tiguwag Nabi sallallahu alaihi wasallam makaparati asisar kano taman sa soemanan na baya ginawa niya na di niya na mipusi uno to siko ayaman nanganin amin italing umao Nabi sallallahu alaihi wasallam deni manuto kailangan na yaman naging kay baya ginawa tano mipusi uno tano siko ayaman nanganin amin italing umao Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanu dan tanu kaging kaya dito di kapaginto sa geng kaya dunia na yamanan yan na isir tanu ama ginawa tanu ino antay yaman antay kiyuri pun kita no subaya ginawa tanu antawa kasu Allah ayah sebangsa na su Allah ikiyuri pun kita no kenapa subaya ginawa tanu kagi sabut ku mga tao na ayran tiulug ayran bielo ya tuhuniran na so yaman na baya ginawa iran sa ayamanan yan na pigiran ko baya ginawa iran na mada turid tunay kabaya kahay baya ginawa ko naging na ribatanan kaya kainangan na puperon na mada turid ya Rabb tunay kabaya kahit tuhun nami kami kaya nga isir na subaya ginawa nga namata na subaya ginawa nga na 100% na ayat na puro nira ka na so ayamanan na itulog ka sa neraka jahannam mangoripun Allah ta'ala so Islam una subaya ginawa tano na kinangalan na may pusyon tano si kuya manakabayaw Allah kinangalan na masipat tano aging kota katero Allah ay gira man to aswallah na ay manan na sigu tano niyan na yapirun tano sami'na wa ata'na niyan gami na paunutan nami gina ni kin ay manan na sifat tano ano ni ay manan na mano bitano so sugon wallah na miyan bitano ago ay manan na pulilubog tano na sokman so ay manan na ay na biyalo ya tuwan yan na subaya ginawa niyan na yapirun niyan na sami'na wa asayna niyan gami nagwayamanan yan na surang namin na supakan namin pero nagawon hajj bizawjatat ayamanan niya na kakakumbunga nga isi karumanga tatakanin na ito ayamanan na sukakumbunga na ayamanan niya inisong Islam ugaid na ayay simbagyar ka na ayamanan niya na kasumbag ayamanan na kalalampawi at tigin na lakin sahada sahih walakin qulubuna nadhifa benar na ayamanan na sukakumbunga na ayamanan niya na inisong Islam ugaid na sumanga puso amin na suti gina na ayamanan yan na pero nako na ayamanan yan na seminar tano natigin na ayamanan yan na una kanudin kaya man na dataraya ano man nagkutulong ka din ni pangalangan sa ayamanan nakaseminar
Kagi ay man yan nagitu ay man natiyaban ng subaya ginawa niyan. So manguri pun Allah Ta'ala. Ging kaya miyali tano apat ang mga liduay na asar kaya man nataban tano ging kaya apat na yaman nan na miya parli tano sa yaman nakasurga no Allah Ta'ala. Ayaman na nasagay kaya man labun na Ramadan aya apya pan so iblis na mapapatong ugid na adna talo malalambot. Aging utos sa yaman na dunia subaya ginawa na ugid kaya man na ginawa tano. Nami kaditano tabanen. Na emanan na duluan tarunian amanan na batano benda mapadako kafir Nabi sallallahu alaihi wasallam atigin aragim ang pumrin adra ka Ramadan walam yughfar la yawi suisa na tigin na sutaw miya ayman miya roti na subulan Ramadan na don karila ayu Allah Ta'ala ino to da karila ayu Allah na kagi aymanan yan na don taban naging kaymanan niya patari duhay mangori pun Allah Ta'ala kinangalan saging kaymanan yan na dambe ayaman nanin na budang busagay kay bulan Ramadan na mausar tano si ko ayaman na simbo si ko Allah ayaman laging ko takawat ya sa Quran kami lalain tano pagka nagaum ayaman nanin na dimipangos ya mga ulama tano Peter Rasulullah makabatiya ka sa satima na batang na ayaman nanin na bugang Allah Ta'ala sa satima na mapia times 10 pan na geda niuman sa Quran na aya kada kalabatangnya na sobra na makamilyon na times tinangaw to kaya ko nga balas na dito na tububugla ingulan ng tano nagu ay manan na kailangan pan na manan na pibot ya tano sa Quran sabab sa manan yan na supusutan na tungisan sa dataro kaptungisa ko ay manan yan na putaw igira man to ay manan yan na miyara mas kuig na aya ko na ay manan yan na kilumpyuron naging ko ay manan nakapakandagla ako kabati ako Quran sa manan yan sa kung buto mana sa silang muskano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.